Katawo nimo sa kalibutan, natingala imong amahan, nganong lahig porma imong dunggan. Ug paglantaw sa imong nawong, lahi hasta ang imong ilong, murag atok nga naay sandayong. Ipalitan kag dilata, priskong gatas, gatas gikan sa baka. Apan wala ka katubo kung ang imong edad, mauray ni dako. Nagduda ng imong amahan, basig lahi kag hulmahan, basig di daw ka iyang kinugihan. Nag-away ang imong ginikanan, kay ang imuhang amahan, ang inyong silingan maoy gidudahan. Dili siya makadawat nga iya kang anak, kay wa ka maliwat. Apan ang imong inahan, miingon nga siya gyud ang amahan. Ang imuhang ginikanan sa albularyo nagpatabang, ipasubay kung kinsay amahan. Matud pa sa albularyo na ingon ana imong hitsura, ang hinungdan imo rasang papa. Ang imo di ay papapuerting, hangula bisag buntis alapira. Bisag ito nakabuan, ang tiyan iyahapang itungtungan. Maong ikaw na apiktuhan, kaysa imong papasigig kadumpulan. Ang inyo hapang silingan nga buutan, mauang nasuspikan.